everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Ikaw kaya akong isod aning lungon ron. Bebe, maansa ra ba ya tika siya kinay Ngano lawas maansa ba? imong murag papel. Bebe, Ay, ingon ano? ay, ibutang ko day, ibutang ko day. Kalain Kalain na. Ibutang tika ani pero ani tika ibutang imong Ayaw day. lungon mo sayang ka. Ayaw di. Imo re kong gihipan og lungon sa Ayaw buhit day, dili man ikaw akong isos lungon day. Pero pahuway di ka diot aron di ka makapoy. Ay, si Dudong Luminos may isod ako sa lungon. Si Dudong Luminos isos lungon. O siya! Da. Ibang isod si Boy Dong ko, Lumino boy ko. sa lungon. Oh, boy, ikaw be. Sabi. Ay. Ja! Aray! Patay na ko na inang! Patay na ko, Ginoo! Ay, batas ang banana Awa, Ginoo! Awa, Ginoo! Awa Ginoo ka karon na angayan ka diha. Ano dalawa. magkano gahimo magkaglungon parang Dong Luminos. Unsa? Patay na dait Dong Luminos. Ginoo, tanawa rin ko, Ginoo! Tanawa! Oo. Day! Rang mo ako daw tayong intensyon, day! Para nato, ranis ato panginabuhian, day! Usay bot mong ipatabot. Ay, kakapoy ini. Kutasa. Ginoo, pasabtar ko ni siya, Ginoo. Paminaw, ha? Unsa? Paminaw! Unsa? Ay. Nawa, kalain mo yung unsa eh. Gamay-gamay rin unsa pero basic na. Abot na yung lawes kong naong. Ay, sige, panaway diha. Mura mo kang manutuay day, oy. Abada. Ikaw kagiron. Awa, kagiron na sad ko. Nadili, managod. Ikaw kagiron, ano ba? Niyo man, nga kagiron may imong isumpay. Laktod na siya. Nga nga pagkapinan man nimong kagiron kong lubat. Wa ko maingon ay. O, ingon ka. Ikaw kagiron lubot. Dili ko kagiron wasay. Ay, ikaw ang kagiron. Lagi na ako. Pero say. Ah. Tinod-anay tong giingon mo nako dili palang dogay? Lagi! Samo ko eh. Pusla man ni Tiskig na Nesdong Luminos atin isuslungon! Da. Unya, ibutan na tos gawa sa payag. Atong pabilaran. O kunya? Atong palimsan. Unya? Ang limos atong taguan. O doon na pagkinay mo amot og kape o biskwit anaday. Mauday na imong hunahuna say. Oo! Maayo sa'yo eh. Maayo da. Maayo juga ka Kaayon lagi nahuna-hunaan say. Ingnan di ka Maayo dito. kayo do. Maayo. Aray! Gidukol man ko ni mo, day. Maayo kayo say. Maayo mga akong nauna-unaan. Nganong gidukol mo ka ni mo? Huwag ka mahadlok o gabawa say. Kunin mo ng buhaton. Ha? Huwag ka mahadlok. Gabaan ka. Hoy, pangandam sa silot sa Ginoo, say! Kay tingalig magkapanguros ka anag 1, 2, 3. Hala. Bada! Hala. Huwag ka gabae! Oy. Sige. Nganong gabaan man ko, day? Nagunaw na ram ko sa panginabuhi, day. Gabaan din na. Ikaw kagiron. Wala, nindota mo lang kaong daira. Labyog pa magsampot, oy. Kanindot hikapon sa puta. Dairang! Baha ko, day! Pinatuwa, day! Baha ko, day! Day! Baha ng naon ni mo! Huwag ko kadungog. Baha ko, day! Baha ng naon ni mo! Bahis ka! Usa pa nagipunit mo, day? Kaya ko gipunit! Usa! Aray! Naigo ko sa kahoy yung ilap. Nagkakita ang kudaan nga naigo pamangyog ko. Nabukol ko na irang. Hala. O cinta ka hala, day. Hala. Magsigil na kong lakaw ini. Dili ko magpundo sa usan ka lugar. Aron makitaan ko ang ipapangita ni prinsesa. Apan unsa may timailan. Ngan ako man ang gisangunan sa pagpangita sa prinsesa sa Lemuria. O kung doon na may daotang mahitabo.
Kung may magkag-away man, saan ko sa pagparalipod sa maong prinsesa? May buong ito sila sa Tatay Wasay og Nanay Irang. Ngawa na ko dito sa ilang payag. Mula bang ko sa kalsada? Haring alas to. Nganong, Anhita din magpahipi ra ko salim. nya, nganong niya nam sa tadin hiyoy? Ha? Haring alas to? Bugo ka! Ha? Usay ha! Kuan, kanang nasa atbang ba? Di ba? Mao man na ang bahay nga. Gisigihan og balik-balik ni Wak. Og mausab na gituktok nimo. Natong miaging mga adlaw. Para anha pangitaon ang nagduwing ni Prinsesa Histea. Di ba? Gusto ka ra ko salim. Oh. Atong panid-an kung kinsa nagduwing sa hulagway ni Prinsesa Histia. Kaya dako ang posibilidad nga nahibaw siya kung asa nagpundo karon si Prinsesa Histia. Maklaro ra nato ang sud sa compound. Niya mata sa ibabawng bahin. Na ibabaw mata. Tungod kay bungtod nga bahin na aton nahimutangan. Og maklaro sa boss. Dinhi kita gitugpa ni Uwak. Tinigan. Kanigis awak. Ay, Rasi! Dali na! Manakalit ka! Balik ka na sa school! Dali na! Yes, tita. Ana. Nakaila ko din ang babayana. Si Corazon ka na. Naa siya magpuyo ni ng bayan. Tuan na si Haring Alaston. Adto siya paingon sa eskwelahan. Dali, musod kita sa Bombay. Ha? Musod ta diha. O tingali makita ta niya ng gwardya. Sayon ra maong gwardya. Nara siya sa gate. O kita, niya kita din sa may ibabang bahin. Makahimo kita sa pagpatighuga nga dili siya masayon. Sige. Apan sa dili pa. Saan naman? Usbon ko akong kagalingon ngadto sa laing bayon. Kupyahon ko ang hitsura sa atong schoolmate. Ako sad. Akong usbon akong bayhon. Ngadto sa pagkabitin. Kinala magkakita kong ebidensya nga magkapamatuod bahin ni Prinsesa Histia. Magbantay na ko. Pasig doon ay magkakita na ko. Ang animal nga ako sa lime. Nitapot sa bungbong. Nagpakabitin ko siya. Kung magdinaganay, alkansi kang buanga ka. Armando, manglakaw na... Hinaya ka ng tiyo, Buelsa. Nga naman. May nagasul ka tao. Masa? Huwag makabantay ang gwardya. Nga may nakasudi ni sa atong panimay. Ang mga katabang. Armando, may pistola kang gina. Tawagan ako ang gwardya sa cellphone. Tini ka lang. Kisundal ko ang animal. Armando, pag-amping! Kinuo ko ang akong cellphone. Hello, attorney. Nabli na nako ang gate, attorney. Okay na para sa inyong pagawas ni Doc. Guard, may nakasud nga tao sa bahay. Ah, ha? Apan, attorney, wa man ko mabiya diri sa guardhouse. Basta, doon na estranghero nga nakasud sa bahay. Ug ingon sa daotan og tuyo kini. Pagdali, so dire. Pag-amping nga dili siya makabantay. Tabangi kami si Doc Armando nimo. Gisundan niya ang tao nga nakasud dire. Oo, attorney. Muan ha, dayan ko. Imus sumigipanibot siya sa palibot. Ug may kauban siyang pitin. Nagsunod kayang pitin. Pero wa siya manglabot sa mga butang sa sala. Usam kay tuyo ng tawana. Tuwa, paingon siya sa kwarto ni Corazon. Ug masunod siya. Uy! Masaya mo tayo! Kanyang imo! May mo siyang tigil. Huwag mo na magsikwart siya. Dili! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.